maanaa kaninyo ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya, may usa ka tawo dito sa pundok nga miingon kang Hesus, magtutudlo. Sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Hesus mitubag, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahid sa katigayunan tali kaninyong duha. Ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog, kaya ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Ug misugilon si Jesus kanila niining sumingaya. May usa ka dato nga mayuta nga maayog abot na malandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot, kung sa may angay kong buhaton. Mao kini ang akong buhaton, miingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig, ug magtukod ako og labi pang dako. Diin tigumo nako ang abot ug ang uban pang kong nga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon. Pagkapularan ni mundo, anaa na kanimo ang tanan. Ang tanang mga butang ay imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom ug paglipay. Apan ang Diyos miingon kaniya, niini gayong gabi una, mamatay ka na. Kunya kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang ay imong gitigom alang sa imong kaugalingon, o gitapos ni Jesus ang sambingay sa pagingon. Mao kini ang mahitabo kanila nga nagtigom og mga bahandi alang sa lang kaugalingon, apan dili dato atubangan sa Dios. Maigsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mang lingkod. So once again, good morning na usab kanatong tanan. So today, we will be reflecting on some important points related to the gospel. First of all, niingon si Kristo that we should have no inordinate attachment to material things. No, mana iyang gisulti, no? Mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili dato atubangan sa Dios. So gipasabot kita ni Kristo nga maglikay gid kita niining inordinate attachment. Dili man po na nagpasabot nga magdili na gid lamang ta magpossess og material things, no, para sa ato ang panginabuhi, pero og inordinate na gani sa pasabot og inordinate mao na hinuoy hinungdan nga malayo ka na sa Ginoo, nga mobuhat ka na og dautan, nga diha na dapit ang problema. Diha na dapit ang problema nganuman tungod kay dili naman kahinuon gitawag nato makatultol sa angayng buhaton aron ka magpuyong malinawon, no? Makuan ka ba kanang ma-blurred na ang imong mga plano tungod sa imong attachment pananglitan sa atong ebanghelyo karon, no? Sa kadaghan sa iyahang yuta, sa iyahang kabtangan, wala gid siya makaingon nga daghan naman kay kog kabtangan, ipaambit na ko ning uban ngadto sa nanginahanglan. Wa na gyud siya kahuna-una ni ana. Wala na gyud sa iyang huna-una nga mo paambit sa mga butang nga iyahang naangkon. O wala na gyud siya nagplano pagmaayo ang iyaha na lang kaugalingon mo iyang gitanaw. Matud pa niya, kaon, inom, o maglipay na gyud ko pirmi. So wala gyud siya makaingon siyang kaugalingon nga, ay, na naman ko'y daghan akong ipaambit ang uban ini sa mga nanginahanglan. Wala. And that's the reason nga niingon si Kristo. Nga nung ingon manaanay mong kinaiya, nasayod ka ba nga mamatay na kaugma? Mag-iinan siya, mamatay na kaugma. So in other words,
Jesus Christ is trying to explain nga dili diay maayo nga niining kinabuhia walay lakip ang espirituhanong paglambo sa imong mga plano. Okay, mamatay man di ta anytime. No, may panahon man mukwan man di ay kanang dili man di na kanunay na tumaangko ng atong mga gibutang karon ato karon nga gihuptan biyaan ta man di na nato ikamatay nato sumuna nga i-appeal gyud nato sa atong mga plano kining gitawag nato nga pagbuhat maayo. No, nya labi na gyud labi na mga dato no. Para nako sus ang mga dato dali ra jud kay ni silang malakit ba yan ano daghan kayong pwede nilang buhaton. Daghan kayo, ano? Nga mga maayo ba? Mga buta nga maayo. No, pananlitan dunay uban nga nahimong mga philanthropist. No, pero makuan ka ba? Kini mga philanthropist ba? Ni bitaw mga tigtabang sa isig kaingon. Nasamot og kadato. Kung wala ingong napurdoy tungod sa pagkamatinabangon, di samot og kadato. Ingon ni ana. In other words, doon na po'y kamatuoran ka ng giingon ni Kristo bitaw nga, the more you give, the more you receive. Kidili mo po dato nga na pobre tungod sa pagkamanggihatagon. Wa man gyud po. Kalagmitan mas nilambo naman. So ingon ni ana. So muna ato karon nga kining paningkamutan nga mapamalandungan. Nga ang ato ang kinabuhi ilakip gyud nato ang mga plano pod alang sa kaluwasang dayon dito sa langit. Nga dili na bitaw pod lamang lunlun na gilaman pod panginabuhi ba ning atua. Di pod maayo hinuon nga lunlun na pod lamang espirituhano nang imong mamay. Di man sana mao. No, di man sana mao nga di ra ko maning kamot. Bahalang magkagidlay ra ko basta kay dili na sana mao. Dili na sana mao. Ingon ni ana, balanse ba? Wholesome. And of course, sigon sa gisulti ni Kristo, we should always be ready to go. We should always be ready to go. Kaya niingon siya nga, kung saon man mo ng imuhang gibatunan karon nga mamatay na makaugma. No? In other words, Jesus Christ is telling us nga, anytime we will go. Anytime mularga ta. No, daghan kay nahitabuan na nga sa ato pa na sa mga tigulang ug sa mga tigulang pa na maayo rag kaon og linugaw ang buntang mingon uban pa nga naligo pa magana itong buntang nahuman ni kaon og linugaw nya namatay man noon pagkahapon. So in other words, Jesus Christ today ang atong Ginoong Jesucristo nagpahinumdom kanato nga kinahanglang ready ra kita pirmi. Ready. Kaya anytime, pwede tang kuhaon sa Ginoo. Wala na ako, tinuod man yun na. Kaya daghan kong mga nailhan niya, daghan kayo na nga. Labinag ka ng disgrasya. Labinag ka ng disgrasya. Disman huyod. Namista pa, anang buntag. Pagka mga alo na sapon, nasaghiran inibitawng mga sakinan. Nasaghiran ng bana, asawa, o duha ka anak. Saghiran, napaingon sa dalan. Nagsunod po ning bihar, nangaligsan, duha ka buok patay. Ang usa magmalatay pa. Mayroong pamista ng buntag, sa manhuyon. Sumuna nga, we should always be ready to go. Ano bang, kaya ba kung sa ato pa na, ug nakasala ka ba, karon ba nakasala ka? Ayaw gyud hulata nga malimot ka anang sala, hinulsuli ginadayon. Panigkamot gyud nga imo nang mahinulsulan kay wa bay siguro ug mapatay na ka. Sigon sa giingon ni Kristo. No, ingon ni ana. And of course, kini bitaw mga mayong buhat. Little acts of kindness. Little acts of kindness. Importante gina siya kay anha man magsugod ng dinagko. Do not expect nga mulahos sa juga. Kanang
kanang pagka maghihatagon sa tao, magsugod ginas ginagmay. Ang hinahinay na ma-develop nimo. Ang kanabitang tunol-tunol, madugay madinagko na imong kinatagan sa imong isig kaingon. Kaya nga naman, kanang sa ato pa na ba? The more you give, the more you receive ba? Mag-anam po og kadaghan ang imong inughatag. Ingon ni Ana. So again, sa karon sa ato ang pagtulunan, we should always be kanabitang particular about inordinate attachment. Na bisag wala gibisan unsang butang nga makababag kanimo pagbuhat ug maayo. Sana niya na pagsimba madomingo, pagka gihatagon, pagtanaw sa kaayuhan sa uban, ginagmay lang ba? Little acts of kindness, madugay ma-develop na nimo, madinagko na madugay. Pero ayaw kahadlok kung madinagko na. Kaya nga naman, mas dinagko po ang ihatag kanimo sa Ginoo. Ano na ko'y giistoryahan ako itong mga taga Dumaguete ba? Kaya bitang muhatag ka ba? Manalitan, naa ka na kinaya nga 10%. 10% ba? Naa kay piso, muhatag kag 10 tabos. Asa yun, nakaya na. 10 tabos na doon. Kung naa kay 10 pesos, pila may imuhang itabang sa imong isig kaingon. Piso. Asa yun, nakaya. Piso na doon. Naa kay 100. Pila may imong ihatag sa imong isig tabang. 10 pesos. Gamay na kaya. Naa kay 1,000. 100 ang imong itabang. Uy, murag dako-dako na. Dako-dako na. Na kay 10,000. Pila may imong itabang sa imong isig katao. 1,000. Uy, murag dako naman kay ron. Bisod naman kay ron, dinagko na. Na kay 100,000. Pila may imong ipaambit sa imong isig katao. 10,000. Maingon din ng uban, adi na pwede. Dako na kaayo. Dako na kaayo, 10,000. Nga naman, kay maura may imong gikwinta ng imong gihatag. Wali man mo tanawa kung pilay sobra. Tagaan ka gracias Ginoo 100,000. Muhatag kag 10,000. Dako na kaayo. Pero nalimot ka nga ang napaingon nimo 90,000. Klaro? Limot naman Ginoo niya. Ay, takuha na si kayo. 10,000. Kuha kayo. So, dako nga 90,000 man ang naani mo. Samot na yun o matagaan kas Ginoo 1 million. Yan naman, ang imong ihatag 100,000 ang imong itabang sa imong isig kaingon. Maingon, ay di na yun noon ko. Dako na ginakain ng 100,000. Uy, ayaw tawag kalimot nga 900,000 ang naani mo. Klaro ba? Kaya kung imong kuntaho ng imong gihatag na 100,000, dako ra yun. Dako ra yun. Pero kung imong nabilin pila man, 900,000. Siguro na hinungdan ng uban nga, di ba gyud madato kaya ilang ang gikwinta. Ilang ang gikwinta o pila gihatag. Klaro ba? Ay, di na ginoon ko. Ano man? Madahan, muhatag ko 100,000. Oo, muhatag ka. Nga naman, kaya ang nabili ni mo, 900,000 man. Klaro ba? So, ayaw kwinta-kwintahan ng imong nahatag. Kwintaha o pilay na bilin. Kaya kung magkwinta kang pilay imong nahatag, dakuan ra gyud ka. Pero kung magkwinta kang pilay na bilin, adi na kadakuan. Klaro? Kaya, di magsirbe. Tagaan ako 1 million. Nga. Takuha kayo. Sus, nalimot siya nga ang nabili niya. 9 million mang pudi ay. Muna usahay ka. Daghang kayong mga dato ba? Daghang kayong mga dato nga
nag-anam og kadato, nag-anam og kahangol. Tingala ka nga naman siyang nahangol man hinuuni nga. Dapat unta, kaya nadato ni siya, dili na yun unta ni sa hangol. Kaya nga naman, nadato good. Sus ka iya man diyan gikwinta og pilay iyahang nahatag. Wala man diyan niya kwintahag pilay na bilin. Klaro? Klaro ba? Lain man diyan gikwinta ang iya man diyan nahatag, ang nabilin wa man diyan niya kwintahag. Uban ka uban ka. Hapit na ganit mabilyonaryo. Hapit na mabilyonaryo. Pero ultimong doon ay makililimos nga musulod sa ilahang balay. Kasabaan pa. Kasabaan pa. E nga naman, sige balik-balik, pila man gid ay imong nahatag. Pila man gid ay imong nahatag anang makililimusa. 20. Ay bisan magbalik-balik pa nagkadagyaw. Pila may 20 so sa kabulan. Pila man. Ha? Pila man ang 20 so sa kabulan? Sa pulo, 2,000. 6,000 ra. Kunya, milyonaryo na ka. 600 na gani. Laro ba? 600 na imong nahatag kada bulan. Kasabaan pa nimo ng makililimusa. Yan naman, pintahan na doon og pilay na bilin. Klaro? Kwintahon ganin imong pilay imong nahatag, magpabilin yun na imong kahangol. Ay matingala ka. Dato na magay ng mga tawhana. Ni samot man hinuon kahangol. Diha David. Milyonaryo ka sas. Bila ihatag niyo, 10,000. Madahan. Tako ra kayo. Milyonaryo ko kanang 10,000 hugaw ra nas kuko. Dili ra gani na hugaw sa kuko. Abog na na sa akong kadato. Klaro? Pila ka thousand ang 1 million? 1,000. Gilaliman ka. Usa kalibo ang 1 million. Unya gipangayuan ka, nihatag ra kag Jis. Grabihan sa di. Grabihan sa di. Pero naman, nagkwinta o pala nihatag. Nagkwintahan. Nagkwintahan ang imong nahatag. Kwintahan pilay na bilin, di ba? Mawala ng imong kahangol. Kwintahan. Imong kwarta sa bangko, 100 million na. Mawala gana imong kahangol o imong kunta-kuntahon ang imong kwarta sa bangko. Kaya na Ginoo magkinangol. Pilara mo ko'y kalipay o pobre. Tagaan mo nag-200, sangko sa langit na ng kalipay. Mga ginagmay sa kalibo, pilara mo guna. Ngunyan na. Basta dato ka. Kaya nga naman, nga nung mo ingon man ka na, kay dako pa magkakaayog sobra. Nay sobra ni mong gaaslay ng imong kwarta din ha. Pero magkwinta gani kag pila imong gihatag, mugawas gyud ang imong kahangol. Kaya nga naman, wala man nimo kwintaha og pilay sobra. Klaro? Sabtan ko. So ingon ni ana. So muna nga sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, malandong gitag maayo. Malandong kita. No, malandong ta kay nga naman ang atong Pinoyanan dili diri sa yuta. Our home is in heaven. Dili ta taga dinhi sa yuta. Tangalangit ta. Ang problema lang kay di taganahang wadto. Nganong di man taganahang wadto? Kay lisod man kayo. Nganong lisod man? Tungod kay duna man kay inordinate attachment. Taaman kay mga butangan nakababag kanimo. Muna'y nakalisod. Pero walay babag, hayon-hayon. Maghayon-hayon na yun ka. Nauna ko'y kaila nga kining, ano ba? Akong classmate, si Arnaiz, wala gid siya problema. Wala gid siya problema ra.
Ug pangayuan siya, bisag igliliti, hatag po niya ra. Pangayuan siya sinina, ultimo iyahang sinina, ihatag po niya, manamatingala na. Muna kang arnais maning t-shirt, ilang sulop-sulop, gisulop-sulop, makililimusa. Kang arnais maning, ang classmate nga, pura paruko sa oras tayasan. Sus, kung iya man din ipanghatag ang iyang mga t-shirt. Wala gid siya problema. Wala. Wala gibabag. Wala tanan. Ang iyaha nga, mubuhat na gid siya mayo. So, palihog manindong. Muingon karon kita, amahan